10 anyos ka batang babae giingong hilabtan sa iyang 41 anyos ka tutor sulod sa balay mismo sa biktima. Nagsugod ang pagpanghilabot, 8 anyos pa lang ang bata, dihang migo ang pandemya. Ang sospek nagtingkagol na karon sa prisuhan. Aniya ang report. Tungod sa kasensitibo sa isyu nga naglambigit og minor de edad ug sa nahitabong krimen, dili namo nganlan ang mga tao nga nalambigit apil ang suspek nga nahimong suod sa pamilya sa biktima. Nagtingkagol karon sa presinto sa kapulisan sa Dakbayan, Sugbo ang 41 anyos nga si Nicanor, dili tinuod nga ngalan. Kinihuman siya dakpa sa nga pagpanglugos sa usa ka 10 anyos nga silingan ra usab nila og iyang gitsuturan. Giklaro sa suspek nga dili siya maestro kay igo raman siya nagatapos sa high school apan voluntaryo siyang nagtutor sa biktima dihang miigo ang pandemya. Walay lipod-lipod niyang giangkon ang salaod human makuha og video ang gihimong krimen nga mao'y gibasihan sa pagsikop kaniya. Nganong nahimo ba to nimo? Sa kuan sir, masi ako, it was a big question nga nung ako siyang nabuhat, although nga naamtali ko'y asawa, nga nung dito pa yun ako gibuto sa iya ha. Midangop sa kapulisan ang ginikanan sa bata human na suta nga iyang gihilabtan ang biktima. Una nini nahibong ang family member sa lihok sa suspek maong gipanidaan hangtod nasakpan og nabidyuhan ang iyang gihimo. Ang ginikanan na duda na because they found some unusual behavior from the child. So what they did, they installed a CCTV inside that room, and they found out through the CCTV recordings that indeed this tutor was molesting their child. Nasayran nga 8 anyos pa lang ang bata dihang nagsugod pag-tutor ang suspek ug dito na usab magsugod ang paghilabot niya niini. Pag-angkon sa suspek nga di na kuno niya maihap, kapila niya gihimo ang krimen. Na maihap. So kada sesyon ninyo imuha hilabtan? May kuan lang nga wala kay sahay ato ra sa kuan. Giasoy sa suspek nga wa diha sa ilang Pinoy-anan mga ginikanan sa bata kay nagtrabaho ug diha siya nakahigayon sa paghilabot niini. Andam niya ato bangon ug ang kunon sa hukmanan ang salaod tungod sa dakong pagmahay sa pagguba niya sa kinabuhi sa biktima. Kung maabot man sa korte, mo diretso na lang ko plead guilty sa maong kaso kay I know in myself may saadyo ko. Statutory rape, the law itself dictates that when you do this kind of act against a child, or rape against a child, it is statutory rape. Giawhag usab ni Colonel Makatangay ang katawhan ilabi na ang mga ginikanan sa pagbantay kanunay sila mga bata aron dili mahitub pawak sa kaalautan. Giawhag lang nato nga dili lang sad nato pasagdan nga mabilin ang mao nga tutor o ilaha nga mga anak in a secluded in the isolated area in their homes. As much as possible, kailangan visible sa ilahang mata. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.